Mga nasunogan sa Barangay Pajo, Lapu-Lapu City, inanay nang nakatukod og balik sa ilang mga panimay, human madawat ang financial assistance. Kinse ka adlaw nga cash for work, gitanyag usab sa CSWD, aron madugang-dugangan ang ipalit nila og mga materyales. Ani ang report. Human maapod-apod ang tag 10,000 pesos nga financial assistance gikan sa DSWD 7 ug tag 30,000 pesos gikan sa CSWD Lapu-Lapu City ngadto sa mga house owners. Kansa mga panimay, hingpit nga naugdaw, kagabii giapod-apod na usab ang tag 15,000 pesos nga rental subsidy gikan sa pondo sa DRRMO Lapu-Lapu City. Kini aron may magamit nga pang-abang og panimay ang mga nasunugan samtang maghinay-hinay pa sila pagpabarog og balik sa ilang mga panimay. Apan ang pamilya ni Joel Kulot gipiling sa ilang pwesto na lang ni pahimutang aron magamit ang 15,000 pesos nga rental subsidy pangdugang sa mga materyales nga gikinahanglang paliton aron makapabarog pagbalik sa ilang panimay. Gani aron makamenos ang mga nahabiling haligi og bungbong sa ilang balay, iyan na lang gipaligunan. Kuha na lang, tipid-tipid na sa ba? Wanay budget. Apan sa sitwasyon ni Amalia Lisondra, kansang panimay, hingpit gayong naugdaw, iyang giangkon nga manginahanglan gayud silang mosuhol og panday aron makatukod og balik og panimay. Matod ni Amalia, samtang gikalipay nila ang mga hinabang pinansyal ug mga pagkaon, maglisod pa sila pagpabarog og balik sa ilang panimay tungod sa kamahal sa mga materyales ug sa suhol pa sa panday. Pero ang amo alang kanan lang kanang para pangsuhol sa amo ang panday. Maura na amo ang kakuan kay dili totally jud nga wala na jud ni. Kay usap na wala na koy trabaho nga kanang permanente. Makabiyahe lang mi kanang naisubra di gyud mi kada adlaw mo biyahe sa parcel. Gawas sa nadawat nilang hinabang pinansyal gikan sa CSWD, DSWD 7 ug DRRMO, aduna usab sila'y madawat nga minimum nga suhulan sulod sa 15 ka adlaw nilang pagpanglimpyo ug pagpanghawan sa dapit na sunugan. Ang pondo gikan sa CSWD ubos sa Cash for Work program. Samtang gipahibaw usab ni Pajo Barangay Captain Lindon Guba nga may ihatag pa nga dugang hinabang pinansyal ang barangay gikan sa ilang calamity fund. Tanang mga totally damaged mga tag 3,000 pesos, while all the rest katong partially damaged renters and sharers is 1,500. So gi-finalize na ang resolution after mapirmahan. We'll process it sa among barangay treasurer, then hopefully ma-release na mo by next week. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.